and share. Thank you. So guys, nagluto na ita. Guys, no, og piniritong buwad. So, budangan na dahil nato edible guys, no? Magpalayo ang daan guys. Pa-element ko ha, pa-element. Kuan guys ay. Pag-ulan ko guys ay. Hindi man mo kuan. Ito pa rin ha dito sa gasol. So, mawatong sa anday na to guys, no? Kapareha ka mami guys ba? Pagtimaan di po ka mami. Usa, panon, sumukusog na. Uwa pa muna guys. Kung buto-buto na dyan kayo guys. Ayun si mami. Hi guys, what's up? Ako na yung butang guys. Huwag manloon guys. Ako mga ito yung ano guys. Tuning noon. Kayang dito yung guys. Kaya di man yung maluto guys. Dari yun, nagtali guys. Kuan ko guys. Kaluto ani guys. Ibutang sa lain. Ito tanawon guys. Ilhan rin nagmaluto guys. Kay Ilunod tanan, ilunod. Ibutang tanan. Oh, ibutang. Hi guys. Mukha o. Oy. Kaya ako'y tao. Hindi ako mga kakuan guys. Ato ang inanaon kay kapisikan ta guys. Tanawon guys. Inaani niya akong inahan nagluto guys. Kay mabasa mapisikan ta guys. Luha-luhan akong mata guys. Ama. Ito sa ning tanawon sa luyo guys. Luto na bane. Luha-luha naman niya akong mata guys. So luto na dayang na diri guys. Okay. Na. Tumingin o kayo maayo guys. Ato nang giging ko ayaw ni guys ha. Igora ka, igora. Ya kung papa. Kano na yung pamasok guys. Huwag yung nagmaluto ni guys. Huwag yung dito magluto guys. Naniyon lang magluto guys. Sundan guys. Guys, sumura naluto guys ay. Ito na among isda. Pinirito yung wad.
So, dara guys, modern ni guys. So, gusto ng ang likod guys. So, pagpakuwat na sa ta guys na maluto na sa ang atong likod. Kuwat na din na. So, modern ni among isda nga pinirito. Ay, buwad na pinirito guys. Joke lang. Buwad na pinirito guys. Karton. Hindi na magamit ng karton. So, saan yung ibutang guys? Kuanan ko sa aking papag-itsan. Sa ito na din yung ipamasok guys. Dali guys, kanong maluto ni. Gunay tiadaan guys. Buwad na penirito. Happy ka din naluto guys. Dami na kayo na guys karon guys daw. So, natod niya. Kung ni Papa karon sa pag-uspila guys. Bila. Okay ni guys. No. Wala naman na itong mama guys. So, para ikabot na to sa atong mama guys. Kahit ipaw na tamo pinirito. Pinirito guys. Pinirito guys. Ingon si mama basta pinirito pa ba. Mayroon siya. Wanon kuno ko niya papa. Isa mo nga sugay right? Ato na din ko anon guys. Sa din nga sugay ko ay nang hilabot na jud ne. Nagluha-luha na hinon si Inday Vlogs guys. Yung nagaso-aso na. Sumaday ni guys. Luto na dahil guys no. So, naanay sa nakuhaan ng ulo guys sa isda. Puros nakuhaan ng ulo guys. Ito ni Akiron guys. Ipakaon man na to sa iyo guys. So, mananay luto na dahil guys na. So, waday ni guys. Humot kayo!